Ang atong ebanghelyo naghisgot sa the Good Samaritan. Familiar mo ana, no? The Good Samaritan. Ang buutan nga tawo nga taga Samaria. Kung Philippines, Filipinos. America, Americans. Samaria, Samaritan. Okay? Nasabtan nato. Karon, unsa may atong summary in one word when we talk about the Samaritan, the Good Samaritan? The one word to describe is the word help. Diba? Kay sa ilang tulo nga nilabay sa tawo nga gitulis ug nabunog ug nasamad nga hapit nang mamatay, only the Good Samaritan ang mihunong ug mitambal sa tawo nga naghigda sa dalan. So siya lang ang mitabang. In English, help. So karon kay naghisgot man tag help, ang atong buhaton aron dili mo malimot, mugamit ko sa usa ka English word nga synonymous or parihag meaning sa word nga help. Unsa may laing word sa help? Aid. Di ba? Aid. Kanang aid, A-I-D. Example, Lord, please come to our aid. Unsa may meaning ana? Lord, please come to our help. Tabangi ni Lord. Maunay meaning. So, help is equal to aid. So karon unsaon man nato ni? Kanang word nga aid or tabang naa nay tulo ka letra. A, I, D. Maunay akong gamiton isip acronyms sa tulo ka mensahe sa atong Ginoo nga gipakita sa Good Samaritan. Sige, let's begin with the letter A. Unsa may reminder sa atong Ginoo kanato kun mutabang ta. Letter A nga kun mutabang ta, let us always help. That's letter A. Memorize ha. Always help. Kanunay daw tang mutabang. Now asa man nato makita diri sa ebanghelyo ang katong tawo nga Hudiyo nga gitulis, gikulata, gibunog, nasamad, hapit nang mamatay, actually, nagbiyahe siya nga siya rang usa. Dayon naay mga dalan diha sa Holy Land, no, sa Israel, sa Jerusalem, nga delikado. Especially sa panahon sa atong Ginoo sa una. Ako, nagpasalamat ko sa Ginoo because I was blessed to visit Jerusalem ni adtong 2019. Ug tinuod biya gyud. Tinuod gyud nga naay mga lugar sa Jerusalem nga walay tawo, mingaw. Pero nay dalan. Dayon, disyerto. Dayon, dagko kayong mga bato, mga ingon ani kadak-ag yun. So kana di ay mga dagkong bato, sa ilang panahon sa una, maunay taguanan sa mga tulisan. Di man makita. So diya sila mutago, samtang nagpaabot sila sa traveler nga mubiyahe mulabay. So ang ilang teknik sa mga travelers, aron dili sila matulis, dili sila muagi, nga sila rang usa. So they must travel as a group daghan aron dili sila matulis.
So diri sa ebanghelyo katong gikulata, siya ray nagbiyahe usara. Mautong kung kita mo ipaistoryahon, moingon gyud ta, tagam nimo. Imo man ang sala. Kabalo biya ka nga kung ikaw ray usa mo biyahe, tulison ka. Imo nang sala. So atong makasab-an tong gitulis. Pero mga igsuon, gipahinumduman ta sa Ginoo karon nga kun motabang ta, dili na ta mangita pag rason, mo reklamo, kasab-an pa nato daan ato ayha nato tagaan. Dili. Kung kinsay nanginahanglan, kung nanginahanglan og tabang ang maong tawo, no matter what the reason is, let us always help. Mauna ang letter A. Let us always help. Kanunay tang mutabang. Kita manggod no, normally mga Filipinos sige tag kadungog anak nga basta na ay mangayo na tugtabang kanang makililimos ba. Before nato tabangan, ato pang yaw-yawan gamay, di ba? Do you agree? Muingon pa ta nga, kadako ni muglawas. Pwede magkang mutrabaho dong. Daghan patang interview. Pero ang giingon ni Kristo dire, kung mutabang ta, wala na ng interview. Wala na ng basulo nato, mga saba patadaan. Kundili, tabang-tabang. Kabalo mo kinsay nagpakita anak, ang pinakauna nga obispo nato sa Diocese of Dipolog, wala na mo kaabot, Bishop Felix Zafra. Mo na first bishop nato sa Dipolog. Nisunod dayon si Bishop Jose Mangiran, nisunod dayon karon si Bishop Severo Cairmare. Katos Bishop Zafra, sumala pa nilang Monsignor Agura, ni mga karaang pari nato. Sa iyang panahon, kutob sa naay muduol niya dito Bishop's House sa Sikayam, bisan pagdakog lawas, bisan pag-unsay hitsura, basta mangayo niyang tabang, iya ng tagaan diritso. Walay istorya. Tunol sa tabang diritso. Mo nang ang mga pare, inigkakita nila, muriklamo silang bishop. Ingon sila, Bishop, nganong imo man tong gitagaan? Nga dako man tong lawas. Bishop, kita man ko ato. Sugarol man to. Kabalo mo si tubag ni Bishop Zafra, nangayo man, di akong gitagaan. Period. Walay dagang istorya. Mauna ang letter A. Always help. Tabang. Okay? Sige. Let's proceed to the second reminder. Letter I. Unsa may reminder ni Lord through the Good Samaritan. Include all. Now, when you help, kung mutabang ta, dapat dili ta mamili. So, unsa nang I? Include all. Regardless of race, regardless of religion, wa tay pilion. Mutabang ta bisag kinsa. Because anyone in need is a neighbor. Hinumdumi na. Anyone in need is a neighbor. Basta na ay manginahanglan, ato ng silingan, ato ng tabangan. Asa man na makita diri sa ebanghelyo? Wala ba mo kabalo? Trivia sa ta, trivia. Kinsa ganitong mitabang? Taga Samaria. Kinsa tong naggikulata nga naa sa yuta nga hapit ng mamatay? Taga Hudiyo, no? Hudiyo, so it means taga Jerusalem. For your information, kontra ng duha ka grupo. Kuha ninyo? Kontra na sila. Nga tungod sa ilang dumot, di gani sila kaako og tuto ay to ay. Na, grabe ilang dumot. Mga Samaritans ug mga Hudiyo. Dili na sila amigo. And here comes
Hudiyo nga hapit nang mamatay, Samaritan nga milabay, pero kay good person man siya, iyang una-una, dili nako magtanaw nga siya Hudiyo ug ako kontra. Ako siyang tabangan kay naginahanglan siyang tabang ng limbaw akong balhibo. Nakahinumdum ko. April 17, 2013. One day na lang ay ko mag first year sa akong pagkapari. Dito sa katedral, dito man ko nagpuyo sa una, sa wala ako ma-assign diri. Usa ka hapon ni anak, kana April 17, 2013. Kay pagkaugma, mag 1 year naman ko sa pagkapari, April 18, 2013. The day before, anang hapon, dito ko nag-istambay sa opisina, sa ubos sa katedral. Naay duha ka buok batan-on nga lalaki nga gikan sa Seventh-day Adventist. Unsa man ang Seventh-day Adventist? Mga Sabadista. Kanang mga Sabadista nga mga batan-on na maligya na silag libro kay para sa ilang pag-eskwela. So akong gi-interview, tag-asa man mo? Gibaligyaan ko nilag libro. Mahal ra ba? Gamay kay libro, 1,000 kapin. Mahal gyud. Ingon sila, taga Bukidnon mi pader. Aw sir, wa sila kailan ako nga pare. Wala sila kailan ako nga pare. Kay wa man ko nagsuot og pangpare, ga uran ra man ko, kay hapon man to. Para asa man ning inyong halin? Sir, para sa among pag-eskwela. Abi ninyo nga luoy kay ko gikumot akong kasing-kasing kay ang batan-on bitaw nga lalaki. Gubot na kaiyang buhok, gapilit na gitong iyang singot, guba kayo iyang sapatos, dayon huy-huy na kayo iyang abaga, kay kapoy na kayo itong sinuroy tibuok adlaw, init pag yun to kaayo. Naluoy kay ko gikumot, gud akong kasing-kasing. Wala na ko naguna-huna nga dili siya katoliko. Kuha ko kwarta, nihatag ko 1,500, palit ko libro. Sus kay ni, kahilakon man tong usa, niingon man nga, sir, salamat gid kay sir. Nahalinan ra gyud ni sir. Magamit gid ni namo sa pag-eskwela sir. Salamat gid kay sir. Sige sila bawo, sige sila duko. Sus kini labay man ang taga-katedral. Kaila man ako. Ni labay man na sa among tungod niingon man nga may hapon pader. Di agduha ka batan-on na shock. Niingon, hala, pari di ay ka. Dito ko natandog kay niingon sila, abi na ko malain sila ba? Ingon sila, Father, salamat kayo. Before mi mulakaw, panalangin mi, bless us. Niduko sila sa ilang ulo, ako gapugong-pugong ragid ko sa kong luha, kay ako dali ra mong kong muhilak, ako gisilang gipandungan. Pag humagpandong, nagpasalamat sila. Salamat kaayo sa blessing, Pader. Salamat kaayo sa imong pagsuporta namo. Ningon ko, okay ra. Pagsaka na ko sa taas, gahilak gid ko, gadangoy-ngoy gid ko, hilak gid ko kaayo. That is number 2. Include all. Di ta mamili. When we help, let us include everyone, regardless of religious beliefs. Okay? Ikatulo, D. Sa manang letter D. Do it. Kung mutabang ta, dili tataman lang anang halaluuya pud nimo, oy, iampo ta ka. No, it's not enough to just say, I will pray for you. No. Kung mutabang ta, actual, practical, practice. Do it. Do not just say, I will pray for you. No, it's not enough to just pray for the person in need. We must act out. Mubuhat gyud ta. Sama sa Samaritan. Nga wala lang siya naluoy, iyag yung gitambalan ang samad sa maong tao. Mauna ang ikatulo. Do it. Okay? So before ko matapos, pwede nato i-review. Kung sa ganitong A, nga when we help, let us always help. Always. Letter I, when we help, let us include all. And number 3, letter D, when we help, let's do it.
Aid. A-I-D. Aid is equal to help. So let us do the A-I-D.